Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod ang hingpit nga pagkawagtang ining atong giantos nga mga sakit labi na ang pandemic nga atong karon di naman ni siya pandemic pero naagi hapon ang iyang hulga sa COVID-19. Atos ang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa ilang mga paghigugma sa atong mga proyekto. Labi na nining ato karong pagsuporta sa Thanksgiving Mass para ni Venerable Teofilo Kamumot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari ubad kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Israel paras nga himunga. Sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya sa pagpamuhat ug mga halaran, sa pag-uswag sa iyang nasod, gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing, kinahanglang antuson nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmukon sa Ginoo ang mga halaran nila o ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala manamo kahadloki ang Ginoo. Unsa may kapuslanan sa hari alang kanato. Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap sa kahoy nga naglutaw sa tubig. Gudubon ang mga halaran sa Abin, nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan o mga kasagbutan, ug unya moingon sila sa mga bukid, tabuni kami, sa kabungturan moingon, pangatumpag kamu kanako. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang mga bunga sa gugma nga walay paglubad, daruha ang uma ninyong yuta, panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Pangitaa kanunay
siya awita ang iyang kadayganan. Isang yaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo, o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pangita kanunan, araw sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pangita kanunan, araw sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan nagahari ang iyang kahukmanan. Pangita ang kanunan, ang naong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin tugdaan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maadaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno: ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang mga nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw
nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagsugo nato nga sa to pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Inigmata ninyo ikabuntag kinsang naong inyong pangitaon sa Ginoo o ang naa sa cellphone. Nya mo imo dayon tan-aw ang imong naong nga gi-post didto, ang imong TikTok nga gibutang didto o daghan bang ni view. Nya ato dayong i-measure nga ang atong success kung daghan ang viewers, daghan ang ni-like, daghan ang ni-share. Mao na karon ang nindot gyud ang pangitaon mga igsoon ang naong sa Ginoo. Mao na pag-abot na ni Kristo dinhi sa kalibutan, jutay ra ang nangita sa iyang naong. Ang gipangita sa mga tao sa unang panahon, gani hangtod karon, ang naong Dios kwarta. Muna tawgon tag mga naong og kwarta. Ni pangutana na imong tupad. Naon sa manang naong nimo, naong kag Ginoo o naong og kwarta? Sige na. Kanang magsigig palit og slot unsa man nagnaong? Kusga. O kanang di gyud mo palit og slot. Sige hinon nga to kaon lang ana palit ana mga butang, mga gadgets. Kinsa man unsa man nagnaong? Naog kwarta. Kanang di gyud maningil og utang, unsa man nagnaong? Ginoo. Kanang sig paningil og utang? Kwarta. Kanang di mo bayad og utang? Otro sana. Di, wa sa ikabaya di ay. Pero otro sa naong sa nagkwarta. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga tao sa Israel wa naman mangita Ginoo, nangita naman silag mga hari-hari dinhi sa kalibutan. Naghimo naman silag mga altar nga ilang simbahon or simbahan. Dili na ang Dios sa Israel, ani ingon dayong Ginoo, moabot yung panahon nga mo maghilak mo mga guba ning inyong mga gihimong mga altar, kining inyong mga hari, mga matay ni, kay ang giila naman sa mga tao nga murag Ginoo ang hari naman. Nya ang hari sad, wa sad mudas mga tao ngadtos Ginoo kay sila sa gyud mo ay murag Ginoo. Matud pas Ginoo gubon ko gyud ni. Hangtod mo abot yung panahon nga moingon mo sa mga bukid tabuni na lang ni kay wa nay kapuslanan ni among kinabuhi. Maging harian nato sa Russia o sa Ukraine karon ay. Nawa di ba daghan na kay nangaguba. Ano man, nagpakaginoo naman sila. Nangaguba na kaning magsigig paginoo, tanawan ng inyong mga kuan, inyong mga panimalay nga ang mama ug ang papa murag mga Ginoo. Kana bang ang mama ang iyag yung gusto mo ay matuman, ang papa sad ang iya sad yung gusto mo ay matuman. Tanawag unsag mga naong nanas inyo? Wa, nanimba man ganing uban ron din. Magsige pag 2,000 Hail Marys usahay. Naaday taro 2,000 Hail Marys kada first Wednesday ana sa atong adoration. Sabat mo diha aron ang inyong naong kakita mo Ginoo. Unya unsaon man aron makakita ta Ginoo, paminawa si Jesus, ikaduha tuguti si Jesus nga mosugo nato. Atong tugutan ba nga siya mosugo nato. Mao na kining iyang pagpili sa 12 ka apostoles, iya ning pamaagi aron pagsugod pagtukod sa iyang pinili, bag-ong pinili nga katawhan. Kay katong mga Israelita nangakuan man gito sila, nangawagtang man gito passing. Pag abot na gid ni Hesus, nisugod na sad siya pili. Mao na nga 12 iyang gipili kay nag-signify sa 12 ka nasod sa Israel or 12 ka anak
ni Israel. Kani manggong Israel ngan man ni Jacob. Bag-o nga ni Jacob isip amahan sa mga nasod. Unya si Jacob anak na ni anak ni Abraham, pataka lang mo yaw-yaw. Si Jacob anak ni Isaac. Si Isaac mo'y anak ni Abraham. So apo na ni Abraham si Jacob. Apo ba ni Abraham? Tanawa di ba wagin mo mangita Ginoo lagi ka simple ana. First paguna nga generation. Na unya gibangon ni Jesus pagbalik sa iya ng pamaagi. Ang nasod karon sa Israel nga nawagtang sa passing kay nibiya as Ginoo. Pag-abot na ni Jesus, kining maong kaliwatan nga wa na mudawat atong pagtuo ni Abraham. Nasayop na ba? Nalihis na, nawagtang na, nawala na. Ang term na gigamit ni Jesus, nawala. Mao ni sila ang nipatay ni Jesus. Mao ni sila nilansang sa cross. Nya kining batasana ni apa ni karon bisan sa mga Katoliko, kitang Katoliko kita may bag-ong nasod sa Israel. Ang mga Kristiyanos ba kaning Katoliko apil sa mga Protestante na matinud-anon apil na ta kanang nagtuo ba ni Hesus. Pero kanang wa magtuo ni Hesus isip Ginoo og tao, mga buangon na. Wa sana sila klaro. Gapaka Ginoo sana. Mao na. Niya sa nas Katoliko, wa naman ni ron ang gibasihan na karon ni Hesus dili na ang atong ngalan. Unsa na may gibasihan ang atong kasing-kasing. Kinsa tong kasing-kasing nga nangita Ginoo maora say masakop sa tinud-anay aning iyang bag-ong nasod. Nya unsa may mahitabo aning iyang mga sumusunod? Di adiri niya gihatag og una sa mga apostoles. Ingon siya, tagaan tamog gahom. Tagaan tamog gahom. Paghingilin sa mga yawa. Kana man unang gahom kay kani manggong yawa, mao man giniangay natong hinginlan. Unsa may naong sa yawa? Hibaw mo. Unsag naong ang yawa. Lingian ay mong tupad. Ing na kaila pangutan na mong tupad ba na kaila kagyawa. Ing na kay basig wa sadya mo kaila unsa ni mo paghingilin og wa ka kaila. Bita to katong kanabitang naas mga salida-salida ba nanay salida man tingal itong Fernando po kay ako man ginang paborito kayo. Nya nagtakuban si Fernando po ba nga murag estranyo. Nya nay nangita naghunting niya nga iyang mga kaaway. Nya ingon din siya, "Man gabi dia brad." Siya, "Oh, kisa man kay?" Saag lagi ko dito ko gikan sa kuan, layo kaya akong gikanan. Siya unsa mo din siya galuto niya ni pagkaon. Wa ka mahadlok na kuyaw kay ning lugar din siya. Mao lagi gusto unta kong mutipon lang ninyo anhilang tata usa ko magpalabay sa kagabhion. Tatipon sila nga tog higda. Niya pagkaugma, ngita sila padayon ni Fernando. Ingon dayon, abutin tong ilang leader. Siya nga, wag yun mo nakitan siya. Wag yun, pero diri man to estranyo nga ning tipo na mo, naluoy lang sa niya, among kipahigda diri siya. Pag-describe na ro kinsa. Sus, siya, mao mo to inyong gipangita siya. Animal, nakita naman ta dito namo. Nahurot nun silang kamatay. Mao na, usahay di ta kita siyawa magtakuban na siya. Niya unsa may iyang naong yun nga dali kay mailhan. Gusto mong mahibaw? Sige na. Sultihi ko ba? Gusto mo dili? Ang naong sa yawa nga di gyud nimo di gyud siya ka pangulipas kana gyung sala. Ang sala ba? Mo nay naong siyawa. So naana gani kay sala na biktima na kasiyawa, naana nimo ang yawa? Namoy sala wa. Una di ang yawa. Na kanang makasasala, gipuy-an na siyawa. Mo na ang una gyung sugo ni Hesus, paghigugma ay kamo
sama sa akong paghigugma kaninyo. Kay kani manggugma, mao ni mo hingilin sa sala. Mahigugma na ganita sa paagi. Wa mingos Kristo nga, love each other the way you want to love. Ay lain man tag love, tinukhangay man dayon. Ang sa Ginoo, ingon siya iyang isumpayan, love one another as I love you. Nga naman, ang gugma na amang na siya gahom to maintain purity. Kana gi first nga buhat sa gugma. Muna ka nang naghigugma ay, nga nagsigig puyo-puyo. Mga buang na, gipuyaan, nagyawa. Sala man ha. Di ba? Bisag kung sa panyo kabuutan. Bisan pag naghigugma ay kunuhay mo, you love each other. Sa faithful good ha, be faithful to me. Namingon sa ingon niyang kapuyo, niyang uyab. Oy, wadyo ko mangitaglain. Ngayon siya, faithful manggid sa usag-usap pa sa among love. Nako lagi, faithful mo sa inyong love, pero unfaithful mo sa inyong love ngadto sa Ginoo nga maoy naghatag ng inyong love. Muna ang dimension sa love, dunay first, dunay second. Ang sa may first, matud pa ni Kristo, love God with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your strength. Oh, siya giuna. The second is like this. Matud pa niya, love your neighbor as yourself. Sa ato pa ang gugma, maguna gyud ang gugma sa Ginoo. Nagunsa nga pananglitan ron, naghigugma ay ang pari ug ang madre. Nga, faithful kay sila sa usag-usa. Pero, gatupad nagigda dito sa kumbinto. O, naikuyaw. Sugo pa na sa Ginoo. Di na. Unahas ang Ginoo. Nagbuwag mo sa imong bana o sa imong asawa. Nya humana, kay nakita ang laing laki. Nya, ningon dayon ka nga, mga sawa, sana, higugma ka niya, higugma sa siya nimo. Nya, magpuyo dayon mong duha. Nya, dili na mo magpakasal, kaya na may kasal sa una. Nya, pero buutan kay mong duha. Moingon dayon mo, nga musabot lang Ginoo, dili. Kinahanglan kita mo sabot sa Ginoo. Muna na diri sa unang pagbasa. Yung Ginoo, sabta ko ninyo. Ako mo'y paminawa. Ayaw paminawa inyong kaugalingon. Mao na'y mission sa mga apostoles. Mao na sa day mission nato hangtod karon. Ang paghingilin sa yawa pinaagi sa pagbiya niining mga sala. Daghan kayong sala karon sa mga batanon, kanang addiction anang gadgets, kanang mga porn, kanang mga kalaway diha. Nahimo na silang tapulan, nahimo nang insensitive, di na kamo mo istorya sa ilang mga ginikanan, na lang gid anang internet. Mao na dagko kayong mga sala karon sa mga batanon, sa mga niasas mga working age kaning panahon pas kalagsik sa kinabuhi, mga young professionals o mga old professionals, kana sang pangwarta giilad kita siyawa nga kana gyung mas stable ka. Why stable aning kalibutan na mga igsoon ay magpailad anang word nga stable. Ang stable aning kalibutan na kung kamautang mo dawat na kitang tanan mga matay. Mao na stable. Mao na taong relax, mao na tao nga dili paling-paling. Pero kanang tao nga gusto yung protektahan ang kaugalingon, bisag tiguang na kaayo, hadlok lang yapong mamatay, kana di na stable. Ratulon ang klasihas mga tao. Kamuron, kung sa inyong gipaningkamutan, mas stable o madidbol? As nindot nang maningkamot kang madidbol kaysa mas stable. Kaya nga naman, inig ka didbol ni mo dire, unya kuha na ka, nagsunod ka sa Ginoo, ito ay stable dito, kantong langit. Na ka na mag 2,000 Hail Mary, para langit na. Di na para protections ko galingon, naraba sa daghan kay magsigig ampo, apil na ning misa, sigig balik-balik og ampo, kay aron malikay sa mga kadautan. Ayaw, nag-ampo ka para malig-on ka nga moatubang sa mga
dautan. Kaya ang atong misyon mao ang paghingilin sa mga yawa sa ato pa gina encounter gina. Nya unsa betong gamiton paghingilin? Gugma. Nya kay gugma may gamiton, di nimo siya pasakitan, di nimo siya bunogon, di nimo siya patyon. Ikay patyon ana. Kay dautan mo patay man karon natay optional memorial. Memorial feast ro ni Santa Maria Goretti. Kani si Santa Maria Goretti, public ay ni. Mag-uuma, mamumuo ang iyang mama. Single parent in town. Nani siya manghod nga gamay. Niya, nikuyog og pamuo ang iyang mama sa ila sang silingan, kaila, nga naay anak nga ulitaw, Alessandro, siguro tingahan ato. Siya 12 anyos, Maria Goretti, itong Alessandro, murag 17 or mga 18 na ba to edad. Naibog niya katong anak, pero di kaingon. Tong ang yan na lang gibuhat, samtang gibiyaan na ang katong ilang payag, dito in taos Maria Goretti, gatimas iyang manghod, iyang girape. Nya kay buutan man kay ni Maria Goretti, sige mig ampo, iya namang i-consecrate iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mo tong ni resist siya maayo, og sige siya explain nga ayaw ning buhata kay maimpierno kaani. Ayaw buhata kay maimpierno. Kuha siya masuko, siya makapaimpierno ni nimo sa ratol ni Lisandro, ni kuhag kutsilyo nga 10 inches ba to, gidunggab si Maria Goretti og 14 times man siguro to. Wagi siya mamatay dayon, na abutan pa man to siya pila ka oras, sige siya ingon, I want him to be with me in heaven. Gusto ko nga kaning patay nako, kaning himuan ni nako, maadto sad sa langit. Nga napriso man tong taod-taod katong iyang nag-rape niya, ani attempt to rape, iyang bisitaon ngadto sa prisuhan, pinaagig damgo, iyang gikatikais, iyang gipakita unsa kanindot ang langit. Nagmahay sa tong lalaki na convert, nahimong titong tertiary sa kaning Franciscan order, hangtod nga nahimo siyang propagator sa purity and virginity among the young people. O siguro gyud nga namatay naman to siya, siguro gyud nga nalangit to kay may buotan naman kayo. Nakatambong pagid siya sa canonization sa iyang girape. Nitambong siya ba kuyog sa mama. Nindutan kanang mutambong ka ba sa ang nakapalangit ni Maria Goretti nga gihigugma niya ang katong nipatay niya. Ang nag-attempt, ang nagpatay niya nitambong sa iyang canonization. Namura mamog ni tutok lang na ako mamumalipay. Ingon ani ang gahom sa Ginoo. Mauni ang kalig-on sa gahom sa Ginoong gihatag sa mga tinuod nga nagtuo niya aron paghingilin sa yawa. Ang yawa nga gustong muangkon sa kasing-kasing ni Maria Goretti, nahinginlan sa niya ang yawa nga tuag yus kasing-kasing sa nagpatay niya, pinaagi sa iyang gugma. Lingian na imong tupad. Hinginli ning akong yawa, bi. Hinginli ning akong yawa. Kamo mga asawa, ingna inyong bana, dong hinginli ning akong yawa, bi. Nya unsa may solusyon ana? Higugma aron mawagtang ng yawa. Na siya. Mo nakita karon na amantay modelo sa pagpanghingilin og yawa nga nahigugmag maayo kani si Bishop Chupilo Kamomot, mag-Thanksgiving nata aron do na nasagtay local gyud nga model. Karong July 27 muna kay nahigugma man ta, gastuhan ta gid ni. Nindot gyud ang event sa Thanksgiving. Na mo gasto tag mga 7 million. Nya do na tay gibaligya nga slots nga tag 1,000 nga gitawag og Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot, SGVTC ang abbreviation. Onya gahapon ang ato ng halin dinhis atong parokya
352 sa DST, sa ilang community, 50. So, 400 na ang tanang halin. Paano lang? 6,598 ka slots ang kuwang. Nga, kamong mga di kaabot og 1,000 nga nahigugmang Bishop Chupilo kamumot, palit lang yapon. Kay gitawag na siya og love offering. Punan sa Ginoo ang inyong kwarta aron mahimong usa ka slot. Di ba? Pero makapalit mo usa ka slot, pero ang imong ihatag gamay ra na ayawa diha nimo. Kana bang moingon ba? Pwede ra di kaabot og 1 slot nga ang 1 slot og 1,000. Nya mo hatag lang kag 500 pero nagud kay 2,000. Padong nakas impierno ana. Pero ang imong yung tibok kwarta, 500 ra gyud. Nya gusto jud kang palit slot, inighatag nimo 500, punan day's Ginoo og 500 aron mahimo na tong 1 slot. Nya kay 50 man gid imong pobriha. 20 pesos ra man imong kwarta, hatag din kag 20 pesos, punan day's Ginoo og pila man na? 980. 1,000 na to siya. Kakuha mo? Pero na kay 5,000, niya muhatag lang kag 20 pesos, isip slot. Ringless kas impierno. Naayawa nimo ang sala sa paghigugmas kwarta para sa kaugalingon. Dili gamiton ang kwarta para sa uban. Nya ang final sa natong counting sa atong gihunong usa sa makadiyot nga DOPS, ang Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Gahapon nato gi-final og count, ang total na nato ron nga DOPS nga halin is 10,431 slots. So mo na atong kwintahon, mga gugma man ni kaning slots. Unsa man ang slots pa der nako donation. Anong mao man nay limit nako, mao ni ang limit sa imong, mao ni ang sinugdanan sa imong gugma. Ang kinagamyang gugma nga imong ikahatag nya isagol na sa ubang gugma, mahimo ng dakong gugma nga baha sa gugma. Moapil mo sa baha? Moapil mo dili? Apil yun. Kana bitang gagmayng tuburan sa bukid, maningkamot kina silag dalos aron moapil sa dakong laod sa tubig. Wa mo kasabot. Bisag unsa kagamay sa tubod sa bukid, mudalos gina mangita ginang paagi nga makadalos, makadailos aron makaapil sa dakong laod. Muagi guna silag mga hugaw, muagi na silag lisod nga mga lugar aron lang makaabot sa dagat. Kita sad ana sa doon ta ang atong gugma. Yes, gagmay ra kay ning atong mga bahandi, iapil ni nato sa dakong event ang laod sa grasya nga ipabuhagay pinaagi ni Venerable Chupilo Kamumot karong July 27. Mga pilta palit og slot, mao ra gid na siya. Pero mo apil mo dito, igo ra mo mukaon sa Parklands. Murag matukan siguro mo no nga. Nya iniguman gikan dito wa jud ka palit og slot, kaon ka sa Parklands, hapyod ka dito sa kanang image para maayo ka. Nya adto dayon kas SM, palit din kag bag-ong sinina nga tag 1,500. Ana, palit pa kag bag-ong cellphone nga tag 15,000. Pero wa ka ni hatag dito, ni kaon ra ka. Unsa may mahitabo nimo? Nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon kay kita mga binunyagan man, nahimo kitang misyonero kauban ug mipadayon sa misyon sa 12 ka mga apostoles. Busa, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Dios sa paglaom, liguna kami. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga ang simbahan nga nagsabwag o nagpadayon sa misyon ni Kristo, makabaton og lig-on nga hinagiban nga mao ang Dios nung kaalam, mga muyo kita sa Ginoo. Dios sa paglaom, liguna kami. Nga ang atong nasod magsabwag usab sa mensahe sa kaluwasan nga gikan sa Dios.
Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga misyonero magpabilin diha sa kaisog ug kamakanunayon, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga kabus ug nanginahanglan makakita sa kabililhon sa misyon ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mabuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Nga ang mga mitaliwan na mahidangat na sa langit ug malipayong magsaulog sa kahimayaan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa paglaom, liguna kami. Amahan, imo kaming gipadala isip mga misyonero sa imong gugma ug kaluwasan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at pinangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanan, maipagkaloob. Mamahaling hiyas, di gintong niluko, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, naway gamitin. Tulamang Ama, wala nang iba pa, aking hinihiling. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya,
duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos sama ni Santa Maria Gorete nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pag-ut,
sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name.
I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I am in you. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhin ining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga gahom, divine power. Nya mulihok ra na siya kung gamito nato sa paghingilin o giyawa. Unsa gitoy naong siyawa? Sala. May kakaila na kayo mustanan. So isig tag hinginlan na siyawa ha. Ang ako naam sa kuy ako diring yawa, naasan mo inyo mas daghan tingali ning ako or inyo ba kay mas daghan? Biyaan ang sala. It takes our decision. It takes our sacrifice o kining gitawag og pagpakamatay para sa Ginoo sama sa gibuhat sa mga santos sama ni Bishop Chupilo Kamumot og ni Santa Maria Goretti ug uban pa. So salamat sa mga mipalit sa atong mga slots. Ang atong dopes mihunong ta nga ang remaining panato nga pangitaunon igbabaligya na apay 43,569 slots. Inigresium nato mo ni atong basihan. Nya ang atong total halin sa DOPS 10,431 slots. Atong pakpakag usab ang namalit niini. Ang ato rong gipamaligya nga slots para ni sa kanini ang Thanksgiving Mass sa pagka-venerable sa atong sugbuanong santosonon nga si Bishop Chupilo Kamumot na atay Healing Graces of Venerable Chupilo Kamumot or HGBTC slots, tag 1,000. Ang atong total halin as of yesterday, niabot na og 402, na pay 6,598 slots, hangtod pa ni sa July 27 nato ipamaligya. Pakpaka nato ang namalit ni ini. Salamat kayo. So naataroy 2,000 Hail Marys, gikan karon hangtod ni sa mga alas 4, alas 5 tingi sa hapon, ang gustong mo apil, dinhilang mo sa atong adoration na ang atong mga grupo sa 2,000 Hail Marys nga magpasiugda ni ini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, eceli pandes hostium, pila primum auxilia, darubur fer auxilium, one trenoque Dominum, et sempiterna gloria, vivitam sine terminum, nobis sone in pace